mga drug pushers nangadakpan sa nagkalalaing ng mga anti-drug operation sa Sugbo. City Treasurer nangita sa ilang bahin sa service fee sa paglukat og police clearance. Mamumuo sa planta sa kuryente, mihulga sa usa ka labor strike. Pulis nga nangulata sa ilang gidakop nakuha sa CCTV camera. Laing warrant of arrest gi-issue sa korte patok sa mga pulis nga akusado sa pag-ambush ug pagpatay kang Attorney Noel Archival ug mga kauban. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kanitibukang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlawng Biyernes, pitsa 10 sa buwan sa Abril, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na ihatod ang mas sa iyong pagbalita, inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, mga kapatid, usa ka auto nga gimaneho sa hubog nga driver. Nawad-an og kontrol ug may bangga sa poste. Diriyot sad maangin ang mga street dwellers ug ang mga pasahero nga nag-atang og sa kasakyan. Ryan Sorote, suginimi. Hapit gidaro ining pula nga auto ang mga namuyo sa Aceras ug ang mga nag-atang og POJ sa eskina Fidel Rosario Gosmeña Boulevard pasado alas 3 ka ganyang kadlawon. Gikan nagsubay ang auto sa Dan and Bacalso Avenue ug pangununta muliko sa paingon sa Gosmeña Boulevard. Nawad-an og kontrol ang kusog nga nagdagan nga auto ug mibangga sa poste sa kuryente. Liko siguro kay marag sa intersection na sila nakaliko ba. Mag-alanganin na kayo. Malanganin do. Dalawa sa airbag ang driver nga si Steve Stravri ug tupad sa passenger seat apan guay swerte ang ilang duha ka kauban nga naglingkod sa loyo. Nabali ang tuo nga kamot sa ilang kauban nga daling gitabang o gidala sa tambalanan. Giulagway sa mga saksi nga nakainom og nanimahog ilim nung makahubog ang mga sakay sa auto. Do I look drunk? Nagduda mga investigador nga gawa sa posibilidad nga nakainom ang driver, nakatagpilaw usab kini samtang nagmaneho. Duda man ko naangal sa liko, nakatugay. Ikan ko na dito, mga liko. Kaya lagi nakainom siguro ba? Bako maganda siya. Tusog yan dati. Ryan Sorote, News 5. Gibana-bana nga mukabat sa kapin sa tunga sa milyon ang kantidad sa shabu nga nasakmit sa managlaing operasyon sa kapulisan sa Mandawi ug sa regional nga buhatan kagahapon sa hapon ug kagabi gikan sa tulo ka giilang big time drug pushers. Leslie Caminade Vistil, sugin limi. Tago ang mga sapo sa imong balay so nagsipagawas ni nga search warrant para Pinasikat sa search warrant gisusi kining gamay lawak ni Michael Kuduran sa mga sakop sa Kasuntingan Police Station nga nahimutang sa may Sitio Aurelios Compadres Compound sa barangay Balikat katahapon sa hapon. Gidudahang tigbaligya og shabu si Kuduran ug nakumpirmar kini human makuha kining duha ka dagkong putos sa gituang shabu ingon man kining 22 revolver. Giangkon sa linakpan nga iya ang mga nakuhang ebidensya ug niingon nga hapit na siya mobiya sa mong illegal nga kalihukan kay nakagraduate na ang iyang anak. Kani siya, ari po siya nagpuyo. Ari po siya magbahig. At the same time, itong mga trusted niya ng mga customer, ari niya paggamitan. Numan to ba igulong ng bayad sa tuition fees ako na para airlines. Pasado las 9 kagabi dinhi sa Maydan Gorordo habig sa barangay Kaputhaw napusasan sab sa Regional Anti-Illegal Drug Special Task Group ang mag-live-in partner nga silang Jessa Figueras ug Gistoni Almonte. Sila gihulagway nga mga big time drug pushers tungod sa binuto nilang pagpamaligya og shabu. Gingong ang source sa duruha gikan pa sa Muntinlupa din usa ka ginganlan og babi ang nagkonsumo kanila og drogas. Giangkon ni Jessa nga ila ang shabu apan iyang gimakak nga namaligya sila niini kay igor ako no silang gitahasan sa paghatod sa shabu ngadto sa mga mamaligyaay. Wala, di may maninda. Ora ginamo matod niya na. Warta lang bagamay. Ilan ang allegation, but ang tinuod is namaligya agad sila. Leslie Caminade Vistil, News 5. Mga search warrants giserve sa kapulisan batok sa mga drug pushers sa Danau City. 7 ka lalaki nadakpan nga naglakip sa usa ka minor de edad samtang nakaeskapo ang usa ka babae nga drug pusher. King Perez, sugin limi. Giraid sa Regional Special Operations Group sa kapulisan ng mga gidudahang drug pusher sa Danau City. Apan pakya sila sa pagkasikop sa usa ka Maria Socorro alias Maricor Lawas.
Kinsa giilangan number 2 sa listahan sa mga drug pusher sa Barangay Suba, Danao. Hinor nakuha ang 105 ka mga pakete sa gidudahang shabu ug laing tulo ka dagkong pakete gikan sa iyang panimay. Kung nakakita mo no, sa background na ko, kari iyang balay for a person nga walay pangita. No? Walay lain means, single at that. No? Makatukod ani nga panimalay at doon nagyud tay mga dili malikay nga pagduda o mga pangutanan sa atong kagalingon asa siya gikan sa korte sa pagpatukod ani nga mga ani nga klase sa balay. Ano siya mga CCTV? Laing 7 ka mga lalaki na sikop usab gikan sa bang mga lugar sa Danao City. Nakuha usab gikan kanilang gatusan ka mga pakete sa gidudahang shabu ug mga armas. Lakip sa mga nadakpan kining 14 anyos nga lalaki. Dito rin nakatawag sa ako, boss. Pag mata na mo, gipukan sa polis. Si Michael Pasana mihimakak nga nakuhaan og 3 ka mga dagkong pakete sa shabu. Apan miangkon nga iyang mga armas isip tigmamaligya niini. Ako, unang armas noon, kuhan ko. Muraan ko ng armas, pero kung lang sa druga, so ako ilabot sana. Ganina ka taon, ibong kung anong kuhan ko sa mga polis. Huwag ko kalibutan na. Mikabat sa 1,096,500 pesos ang estimated value sa nasakmit ng mga drogas sa 5 ka mga search warrant nga gi-issue ni Cebu City Regional Trial Court Executive Judge Soliver Perez. King Perez, News 5. Upat ka tawo nga nalambigit sa ginadiling drugas na sikop sa managlahing operasyon sa kapulisan sa Dakbayan sa Mandawi. Pinasikad sa search warrant. Leslie Camina de Vistil, Sugin Limi. Sa inyo makitanggan ni diyan agi mga timbangan. Unang giserve sa mga sakop sa Sentro Police Station sa MCPO Station 1 ang search warrant batok kang Jason Arong sa may sitio San Jose sa Barangay Gizo pasado alas 11 kagabi. Nakadawat og reklamo ang kapulisan batok sa illegal nga kalihukan ni Arong. Hinungdan nga ila kini gisusi ug nakuhaan kini og shabu ug drug paraphernalia. 2 weeks miya ni, no? 2 weeks miya nag-surveillance tapos ano mo to nakatest by miya niya last March, no? Last month. Ang gamit ba? Sapar-sapar lang gamit. Kasi paano sa mo ha? Mga barkada ra sa paulian. Kaganihang pasado alas 4 sa kadlawon, nasikop sab sa mga sakop sa Basak Police Station sa Dakbayan sa Mandawi ang mamaligya ay og shabu sa Barangay Labugon nga si Ramil Lubiranes uban sa kapuyo niini ug kauban nga si Joseph Morpos. Giila nga big time drug pusher ang mga dinakpan, binultong shabug armas ang nakuha gikan kang Lubiranes. Kinini ang lisudak po kay dili man siya pero minti ko sila. Naaraman siya mo standby o during night time lang ba? Mamahin mo lang kapahin na makabuhi ko sa mga anak. Kaya mo ito ba ako? Lisod sa mga awat ko. Dagan tao masagasaan ako. Dagan makasabog tao. Kani ako na asawa. Mali sila abot, ma'am. Matod pa sa hepe sa Mandawi City Intelligence Branch, nakig-koordinar na sila sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo kay kasagaran sa mga drogas nga gipamaligya sa Dakbayan sa Mandawi gikan sa Dakbayan sa Sugbo. Nasuta nga ang kang Arong gikan sa Barangay Ermita samtang kang Lubiranes gikan sa Barangay Dulho Fatima. Ang 27 barangays atong gina-report nga affected man gud siya. Meaning na agi presence sa drugs. The city mayor that we need to intensify intensify operation, police operation against illegal drugs. Hence this result. And this will continue this coming days. Leslie Camina de Vistil, News 5. Nihulga ang Employees Union sa KEPCO SPC nga mupahigayon sila og welga kun dili i-reinstate ang duha nila ka supervisors nga gipadada na og notice for termination. Ilang giulagway nga dili competitive ang ilang suhulan, hinungdan nga ilang giumol ang ilang organisasyon sa rank and file ug supervisors aron mapaabot sa management ang ilang mga yangongo. Gingong nakasinati og pagpangharas ang mga rank and file employees gikan sa management. Midangop na sila sa Department of Labor and Employment ug karong Lunes duna sila hearing sa National Conciliation and Mediation Board. We demanded to reinstate me as the president of the union and my co-member Nelson Floretta to our original job designation with full back wages and damages incurred. To stop all forms of harassment
intimidation, threat, and discrimination. Specifically, the union want the management to cancel all pending and incoming notice to explain on matters related to freedom of association. The third, Cebu City Treasurer mideklarar nga wala nila madawat ang bahin sa City Hall sa service fee nga gipatong sa bayranan sa paglukat og police clearance. Ilang ipangita karon kung kinsa ang nakadala ni ini. Ray Pasaporte, Suginlimi. City Treasurer mireklamo nga wala nila madawat ang share sa City Hall sa service fee alang sa paglukat og police clearance. Matud ni City Treasurer Diwa Cuevas, bugtong bayad lang sa police clearance fee ang ilang nadawat gikan sa laing duha ka mga tig-issue og resibo nga gi-assign pagkulikta. Ang City Hall ug ang private service provider nga Fab IT Solutions ang adunay kontrata alang sa pagprocess sa mga police clearance sukad niadtong tuig 2012. Well, katong sa meeting nila sa PICAC, gipakuan ni Vice Mayor ang katong sa pulis sa murag si Batansila. I don't know. Siya gipakuan na to tanaw asa ang kuan ana. Is it true? Unsay entered into by sa pulis ba na siya kay of course sa pulis ra na siya additional silang pangayo it's their kuan hindi na magi-counsel mao na siya. Ma'am, 40 sa gikulikta nga 80 pesos nga service fee, 40 pesos ang maadto sa pribado nga service provider, 35 pesos ang share sa City Hall, 5 pesos sa Crime Records, Management and Evidence Unit sa Police ug laing 5 pesos isip rental fee. Apan sumala ning dokumento nga nagkwintada sa kita og bahin sa service fee. Ang bahin sa City Hall gikulikta sa usa ka Henry Tumalabkab, samtang share sa taga Crime Records gidawat ni SPO4 Albi Codilla ug ang rental fee naadto kang Alex Samson. Ipaimbestigar sa City Hall kung hain ang ilang bahin nga gikulikta ni Henry Tumalabkab. Dili ni makakuha na because there was no MOA between the service provider and the Cebu City. Mao na siya. It's kay ang amo that is only kuhan nga mao ra ginay kolektahon sa Cebu City. Per one is 45. Only extra ang kanang service provider it's theirs. Bahala na sa kuan. Ray Pasaporte, News 5. Mga pulis sa Carbon Police Station nakuhaan sa CCTV camera nga nangulata sa ilang gidakop ug sa nanawag og pakitabang kanila. Ryan Sorote, Suginlimi. Nagpatabang unta sa kapulisan ang amahan nga si Rolando Alfeche human mireklamo nga gihinol ang dughan sa iyang menor de edad nga anak nga babay sa mga lalaki suod sa usa ka KTV bar sa Dansan Siangco, Dakbayan sa Sugbo. Apan inay mahusay ang kagubot sa miresponding pulis, mga bunog o mga samad ang nadawat nila gikan sa kamot sa mga pulis. Nakuha sa CCTV camera ang pagpanapat sa mga sakop sa Carbon Police Station sa anak sa mireklamo. Makita sa video ang kagubot gawas sa KTV bar o ang kalit nga pagkalupog sa laing anak ni Rolando nga si Von Robbie nga gidumog sa mga pulis o gipatiran ang tiyan. Oh, anak, tuok pa ko, balian pa dyan ko nila. Pulis man ta sila, waong tagoy sa... Nakita usab sa laing anggulo sa CCTV ang pagdapog sa usa ka pulis sa usa sa duha ka mga suspects nga gireklamo nga nanghinol sa anak ni Rolando nga misuway unta og sibat taliwa sa kagubot tali sa mga pulis ug sa mga mireklamo. Natumba ang lalaki nga giilang nga si Nerio Quijano sa kakusog sa pagdapog og nadala ang menor de edad nga gipusasan uban kaniya. Nakadagan ang igsuon sa biktimang babae nga si Von nga unang gikulata sa pulis apan ang iyang igsuon nga si Jasper ang gidakop ug gidala sa kapulisan. Gidakop kini tungod sa gingong pakiglalis sa pamilyang Alfeche sa mga pulis. Gilang ng ulata nga silang PO3 Alvin Hernandez, PO3 Jerome Soque, PO3 Jonas Katubig ug PO3 Antonio Tejero ang team leader sa grupo nga pulos off duty sa pagkutlo ining balita. Matod sa desk officer, misukol sa mga responding nga pulis ang pamilyang Alfeche kinsa mo'y nanawag og tabang kanila. Dapat na pakurasyon po to siya itong pulis po. Mura-mura to sila dito. Igor ba sila ning tubag sila ang trabaho. Apan way nakita sa CCTV nga pagpanapat sa mga Alfeche sa mga pulis. Nawada ng respeto si Rolando sa mga pulis tungod sa pagkulata sa iyang anak ug mopasaka og kaso. Ngano nga ikaw isip sa kapulis na nabuhat nimo pagpangulata
sa akong anak o katubag yung lain ng mga tao. Di ka mao ang video ro nga mo ipakita. Unsa klasihan ni sa klase ng police brutality. Nahuna ako ng mayo. Kinsay malipay sa imong gibuhat. Ryan Sorote, News 5. Nagpatabang na sa kapulisan ang amahan sa lalaking giingong gipangulata sa upat ka pulis. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Nidangop ganihang buntag sa Investigation and Detective Management Branch IDMB sa Cebu City Police Office si Rolando Alfici uban sa anak niini nga si Bon Rovi aron ireklamo ang upat ka sakop sa Carbon Police Station nga mikulata sa batang Alfici. Bugtong si PO3 Antonio Tejero ra ang ilang nailhan. Hinungdan nga nidangop sila sa IDMB aron mailhan og maimbestigahan ang ilang reklamo. Muadto sab sila sa buhatan sa Ombudsman ug Human Rights aron matabangan sila. Work of the police, yung mga sakog assistance, pag-identify anang wa ko kaila. Okay. Natural ato ginin nga taga anong aksyon ang ilang complaint nga atong evaluaton. Mailhan raon niya dayon ang laing tulo ka pulis sa di pa masugdan ang investigasyon. Gidipinsaan sab sa hepe sa Carbon Police Station ang iyang mga sakop. Gingong taliwa sa pagresponde sa iyang mga sakop. GBI-BI sila sa mga Alfici atol sa ilang pagdakop kang Neryo Quijano nga hubog og nang hikap sa dughan sa anak ni Alfici. Karon, kini silang grupo nila Alfici ang papa ani, kining anak ani napay na yung kuyog. Medyo walay respetar sa atong kapulisan eh. Ando nag-perform na magsigig-sagit-sagit. Unsa mo mga pulisa mo, wala mo yung mga hinungdan. Unsa mo yung ranggo? PO3? Ayo na, mamurabag. Nag-provoke ba, no? Nag-provoke. Gibadlong sa atong pulis si PO2, ang team leader, si PO3 Tejero. Badlong niya nga, sir, na-perform naman naman ang atong pag-aresto. Ay na lang magsaba kay bati kayo nga kuan. Nagpakoresyon sab ang usa sa iyang mga sakop human mabunali sa pamilyang Alfici. Lakip nga gidakop ang laing anak sa reklamante. You want to put me in this bars because ibutan mo nga ignorante sa balaod. Tungod kay resulti. But I think asa naman lang yung giingon nga ignorance of the law, exercise no one. Inom ra mo migod. Nga may istorya lang nga naghikap kuno ko. Ray Pasaporte, News 5. Usa ka alias warrant of arrest gi-issue na sa korte alang sa pagsikop sa mga pulis nga kanhi sakop sa Highway Patrol Group 7. Ang tulo ka pulis akusado sa pag-ambush ug pagpatay kang Attorney Noel Archival ug mga kauban. King Perez, Sugin Limi. Ni-issue si Cebu City RTC Branch 10 Judge Soliver Peras ug alias warrants batok sa mga sospetsado sa pagpamanhig ni Attorney Noel Archival ug mga kauban. Ang alias warrant batok sa kanhi sakop sa Regional Highway Patrol Group nga silang Chief Superintendent Romualdo Iglesia, Senior Inspector Joselito Lerion ug PO1 Alex Bacani. Napakyas ang pag-serve sa unang warrant of arrest batok kanila dihang wa na sila sa Personnel Holding and Accounting Section sa Philippine National Police. Yes, kay pag motion na mo, na hearing motion, wala man sila counter arguments nganong dili issue ang alias warrant. Gimando usab sa korte nga ang Criminal Investigation and Detection Group nga mao'y tahasan sa pagdakop sa mga akusado. Apan gipangayo sa prosecution nga itugot ang usa ka composite arresting team gikan sa uban nga law enforcement agencies. Gawa sa CIDG gusto sa prosecution nga mapil ang National Intelligence Coordinating Agency, Intelligence Service sa Armed Forces ug NBI. Amo na siyang gimotion, it's still pending. We are hoping si Judge Peras mumando aning mga law enforcement and military units to coordinate and to create a composite team para mapadali ang pagdakop aning tulo. Ang mga pamilya sa mga biktima nagplano sa pagkiha sa mga nagduma sa Personnel Holding and Accounting Section sa Camp Crame tungod sa pagkawagtang sa mga pulis. King Perez, News 5. Isa sa mga most wanted persons sa lalawigan sa Subo na dakpa na dito sa Iloilo City. Mubalik si King Perez. Nadakpan sa mga pulis ang ikatulo sa most wanted person sa Cebu Province. Siyam katuig nga nagtago-tago ang 54 anyos nga si Roland Dabalo, gikan sa mga kasong murder ug frustrated murder.
Siya ang akusado sa pagpamusil nila ni Gertrudes ug sa napatay nga si Feliciana Delfino tungod sa panagbangi sa yuta. 50,000 pesos ang reward sa pagkasikop ni Abalo nga ihatag sa informant sa CIDG-7. Nahibawang didto sa Negros Oriental nagtago-tago si Roland Abalo. Hangtod nga nadakpan kini niadtong Abril 9 dito sa Barangay Kaingin, La Paz, Iloilo City. Natay mga informant nga nihatag og information kung asa siya, and also mahibawon po nato kung asa location sa kung isa yung person nagigamit mga cellphone numbers. Mga example lang siya. Si Abalo taga Sitio Manggilamon, Barangay Haklupan, Talisay City ug gidakop pinagi sa warrant of arrest nga gi-issue ni Cebu City RTC Branch 21 Judge Estela 5 kaniadtong tuig 2007. Pag-bistigar na ko nila ko, ang ni ama mo ni tangas mo mga issue gud kay mo. Ang nyari mo dili inyong bulwarte. Mga issue gud mo. Mutong bonus ko 38 po sila ko. Napatay sab ni Abalo ang iyang father-in-law nga si Floro Siolto apan wa siya mapasakay og sumbong sa maong krimen. King Perez, News 5. Makabaton na unya og bagong classrooms ang Ibo Elementary School sa Dakbayan sa Lapu-Lapu kay formal na ang gipahigayon ang groundbreaking sa maong proyekto nga gipaluyuhan sa GMR Megawide Airport Corporation. Leslie Caminado Vistil, Sugin Limin. Ining dapita ko na sa gihimo ang groundbreaking ceremony sud sa Ibu Elementary School, mubarog ang duha ka anda ng 2-story classroom building nga gidonar sa GMR Megawide Airport Corporation. Usa lang ang Ibu Elementary School sa ilang beneficiaries nga giplanuhang tabangan sa GMR Megawide isip ilang corporate social responsibility. And ni ikot sad mi and tanaw namo maayo man ni na school for as a first recipient ng foundation. But this is just a start. It's our 5th month of operation sa airport, and kung madugay-dugay ta diha, hopefully we can have more classrooms, more projects for the foundation. Matod sa DepEd Schools Division Superintendent sa Lapu-Lapu nga dako kayog tabang ang gihimo sa maong kumpanya, ilabi na nga ipatuma na ang full implementation sa K-12 program. Nang hinaot ang DepEd Lapu-Lapu nga managhan ang kumpanya nga mutabang pa sa education sector. Dili lang ang GMR kundi ang uban pang mga kompanya diri sa Lapu-Lapu City sa ilaha sa ilahang corporate social responsibility ipaningkamutag ayo sa atong mayor nga makatabang pag address atong classroom shortage. Leslie Caminado Vistil, News 5. Have a good weekend, Attorney Georgia. Have a good weekend and have a good weekend, everyone. Maugkad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kinisiglon sa ko. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kadi lang kutob sa balita, Aksyon!